Maayong adlaw, aniya na po ang inyong programa, ang Tatak K. Tumong sa atong buhatan ang mahatag ang panginihanlan sa matag kaigsuunan. Sama na lang sa atong Oplan Kahayag program nga ato pang mas gipakusgan. Tumong nato nga maghatag og legal nga koneksyon sa kuryente sa mga residenteng dugay ng panahon nga nag-antos sa kangitngit. Hilabi na ning 40 ka panimalay dinhi sa Apo Golf Relocation, Barangay Balyok. Kami nagpasalamat kay Congressman Carlo Nograles nga tungod sa iyahang tabang nga mabutangan mi og kuryente diri tungod sa iyahang programa nga Oplan Kahayag. Lisod mag-study ang mga bata kung walay suga, especially ulan-ulan, hangin, dili makakonsentrate ang mga bata. Salamat kaayo sir nga sa imuha ang programa kung sa diin kami tanan nga naaron dinhi nakabenepisyo sa maong programa. Magpadayon na nga mong pag-alagad kaninyo, kini ang inyong higala, Congressman Carlo Nograles para sa Tatak K.